Usa ka piniriso sa Mabolo Police Station naghikog sulod sa CR. Mga piniriso ug usa ka parisan sa mga buta apil nga gikasal sa mass wedding sa Naga. Mutuo kag sa dili, lalaki nga gituhuang namatay ug gilubong na napalgan nga naglingkod-lingkod sa ilang merkado. Presensya sa mga sakop sa ISIS kung Islamic State of Iraq and Syria mo'y priority sa Counter-Terrorism Working Group sa APEC. World-class performance makita sa Haladaya Festival sa lungsod sa Daan, Bantayan. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. 17 anyos nga taga-Tacbayan sa Karkar kinsa gingong namatay dakong buhi di ay. Nasayran sa mga kabanay nga dili mao ang ilang gilubong dihang dunay silingan nga mipahibaw na nakita niini sa merkado sa lungsod sa Cebu nga ang anak nga dugay na nilang gipangita. Nasundan na aksyon ni Jinky Rosit. Gilubong kagahapon dinhi sa Samang sa Barangay Bulinawan sa Dakbayan sa Karkar ang usa ka 17 anyos nga lalaki kinsa napalgang patay og gisud og sako og gilabay sa bungaw sa Barangay Kanasuhan sa naisgutan nga syudad. Matud sa mga kabanay, di mo menos 50 ka tawo ang mihatud sa lubong sa gituuhan nilang patayng lawas ni Angelito Librea. Nasayran nga na missing si Angelito sukad pa niadtong Hulyo 12 ning tuiga. Matud siyang mga kabanay, usa ka special child si Lito. Dito din sa kutakuan lagi paglubong apil mi pagkuan pagpangaji dito. Nya kanang bata gato jud amuan ang patay dili man. Human sa lubong, midulang ilang silingan nga si Sosima aron ipahibaw nga di mao ang patay nga ilang gilubong kay iyang nakit-an si Lito nga nag-istambay sa merkado sa lungsod sa Cebu nga. Sim, sure kasi kit-an yun mo si Lito. Kaya naglubong ba sila sim karon anak si ko. Tuwa bitaw day, bisang kuyog pagkaday. Ingon ang inan, sim, ipaklaro ko no. Kung mao ba ko mao lagi to gide. Giangkon sa inahan ni Lito nga nagduda na siya sa patayng lawas nga ilang gilubong. Ang nagrosaryo sad murag maputol. Maputol magpangutan na sa pangan. Kisa ba ito'y pangan niya dahin ko Angelito Librea? Nya mura magkabunga-bunga ang kanang manabtan. Kaingon ko lagi nga. Saan kaninod? Ako ba kaning anak? Dihang gipangutana si Lito, misugilon kini nga wa siya mulayas apan igora siyang nanarbaho sa Cebu nga. Naaral ko sa kuan Cebu nga trabaho kaya sa isdaan ba. Tabang-tabang sad ko mga isdaan. Human makumpirmar nga buhi di ay si Lito, gipang uli hinon sa pamilyang Librea ang nadawat nilang limos gikan sa mga tao. Giuli sab sa funeral parlor ang down payment alang sa lubong. Giingong wa mablatter sa pulis ang hitabo ug dunanay nangutana sa punerarya bahin sa patayng lawas nga nalubong na. Alang sa aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Suway nga nagkutlo sa iyang kinabuhi ang usa ka piniriso sa Mabolo Police Station dihang naghigot kini sa iyang lio gamit ang garter sa iyang underwear. Nasundan na aksyon ni Ryan Sorote. Gitabang sa mga sakop sa Emergency Rescue Unit Foundation ang 35 anyos nga si Priscilo Itorpe. Human kini maghikog sud sa pansayan sa Mabolo Police Station ganiyang alas 5 sa kadlawon. Dunay pulso ang biktima nga taga-sitio Cambitas, Barangay Bacabag. Apan huyang na kini kay sud sa pipila ka minutos kining nagbitay gamit ang garter sa iyang brief. Waday makit-i sa upat pang piniriso ang biktima nga nagbitay kay way suga ang pansayan. Tagatong si siya. Kung baterya niya, pagbakta niya, wala, hikog na. Ano siya gigamit niya? Sa iyong brief. Diyang nabantayan, dali kini nilang gitabang samtang nitawag og EROF ang desk officer o jailer nga si SPO2 Arnold Aventahado.
Kagabi na matikdan nga daw problemado ug wa mahimutang si Priscilo mo nga ilang kining gilingaw apan mo kalit lang kinig hilom ug maghinuktok. Nasayran nga gipasangin lang kini sa iyang igsuon nga namuspos sa iyang parente ug nanlandig sa tambalanan. Nakugang sa hitabo sa SPO2 Aventahado ug nalikayan unta ang hitabo kundi pahibaw niya ang mga piniriso nga suicidal kini aron malahi. Dagan sab ang gipriso karon sa detention cell sa Mabolo tungod sa taas nga holiday. Bisan sa istrikto nga patakaran sud sa prisuhan, nakapangitag yun o paagi ang maong piniriso, pinagi sa paggamit sa iyang brief nga wa pa apela ug ban sud sa detention cell. Actually, ang didili na to kana mga liston sa sapatos, kana mga bakos, kana mga basta mga string, kana mga jacket, habol, bawal na. Pero katong brief na to, nung kumalaman sa tao nga ato na isulob na to. First time na to karon nga na-encounter na to ani nga brief sa tao nga gamit sa ako ha. Maghikom. Tungod sa hitabo, makatubang og investigasyon si SPO2 Aventahado. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Sa nagpadayong APEC Summit dinhi sa Sugbo, lakip sa ilang gihisgutan mo ang pagsulbad o pagbatok sa terorismo nga posibleng mahitabo sa mga member economies niini. Nagsunod sa aksyon si King Perez. Duha ka adlaw ang gigahin alang sa 6 Counter-Terrorism Working Group sa APEC Summit 2015 nga gisugdan karong adlaw. Apan sa wa paghimo ang meeting dinhi sa Sugbo, nagtigom na ang maong grupo sa Subic ug Boracay, subay sa mga senior officials meeting nga gihimo. Ang Pilipinas nga girepresentahan ni Oscar Valenzuela maoy nangu sa Counter-Terrorism Working Group. Din tinguha sa mong grupo nga ma-secure ang travel, supply chain, finance ug infrastruktura sa 21 ka mga member economy sa Asia Pacific. We have seen how terrorist groups and individuals have conducted their deplorable activities, bombings, kidnappings, rape, murders, and so on. Ang CTWG dunay Strategic Plan 2013 to 2017. Diin anaa na sa halfway point ang pagpatuman sa mga plano sa mga member economies. Agenda karon sa Counter-Terrorism Working Group ang pag-assess sa kalambuan sa paglihok sa mga nasod. Ingon man ang mga rekomendasyon sa di pa matapos ang pagpatuman sa strategic plan. Kini ilabi na nga mag-usab-usab ang taktika sa mga terorista ug ang mga nangaging panghitabo sa terorismo sama sa pagsiaw sa ISIS nga di lang kutob mabatyagan ang presensya sa Middle East. The ISIS influence is being felt in other areas, not only Syria and Iraq, but also elsewhere in the world. Nasabutan sab sa mga delegado ang pagsumiter og Counter-Terrorism Action Plan sa ilang nasod matag duha ka tuig. Nasayran nga sa pagkakaron 15 pa ka mga member economies ang misumiter kang Valenzuela. Bisan pa sa presensya sa hulga sa terorismo, mensahe niini nga pinaagi sa stronger collaboration ug paghinatagay og impormasyon sa mga member economies magmalampuson ang APEC sa pagigbatok sa terorismo. Our economies cannot do it alone. It is in organizations and fora like this fora, the APEC, where we can collaborate and cooperate. We have the opportunity to make a difference in this battle to keep the peace. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Nakatabang ang APEC meeting sa pagkabot sa target tourist arrivals sa Region 7. Ang Department of Tourism dunay mga special tour packages nga gimualang sa mga APEC delegates. Ang mga kasayuran giaksyonan ni King Perez. Ambush interviews after the press briefing. Sa ika-11 nga adlaw sa APEC Summit meetings diri sa Sugbo, matud ni Department of Tourism Director Rowena Montecillo, walay reklamo og pulos maayong feedback ang ilang nadawat sa mga tourism services nga ilang gi-offer. Sa free time sa mga delegado, mahimo sila mo-avail sa mga giandam nga tour packages sama sa 3 ka oras nga Cebu City Tour, Twin City Tour sa Cebu ug Lapu-Lapu, South Countryside Tour nga hangtod sa Dakbayan sa Karkar, Island Hopping sa Mactan ug Countryside Bohol Tour. Mas labing daghan ang may avail sa Cebu City Tour. Sukad sa pagsugod sa APEC meetings, dunay 49 ka tours ang na-avail sa mga delegado. Matud ni Montecillo, nga way nahitabong overpricing sa tour packages ug ang APEC National Organizing Committee mo'y nag-approve sa rate sa mga tours.
To explain the inclusions as well, because these are all guided tours with, of course, most of them with meals and entrance fees, and with including, of course, the transportation. Maayo usab ang feedback sa mga delegado sa upat ka mga hotels nga nag-host sa mga meetings. Aduna say direct impact sa mga local restaurants, employment ug shopping industry sama sa fashion accessories ang pag-estar sa mga delegado dinhi sa Sugbo. Gibana-bana ni Montesillo nga ana sa $100 ang average nga magasto sa mga delegado matag adlaw dinhi sa Sugbo. Alang sa Department of Tourism, dakong tabang sab ang mga delegado sa APEC alang sa pagkabot sa target tourist arrival sa Region 7. Ana sa 2,300 ka mga delegates ang aniya sa Sugbo alang sa APEC Summit meetings. Sa pagkakaroon nakatunga na silang target tourist arrivals ng DOT-7 nga gibana-bana nga moabot na sa 2.2 million ka mga turista. That they are treated specially for APEC, no? But when they see, I want them to realize and to really remember our frontliners, how they are being served in like our hotels, our restaurants, the tour guides, our drivers. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Nag-abot sa Cebu Coliseum ni atong Biyernes ang 12 ka mga finalist alang sa ikasiyam ka tuig nga huni halad-alang kang Senyor Santo Niño Original Singing Writing Contest kun mas naila nga Juninho Competition. Gikan sa gatusan ka mga entries, ang 12 ka mga Bisaya ug English nga mga kanta ang napilian sa di-kalibre nga screening committee nga gilangkuban sa mga paring Agustino sa Basilica Minor del Santo Niño. Sama sa nakalabay nga tuig, napuno og mga awit pasalamat, pangaliha ug pangamuyo ang Juninho karong tuiga nga labing unang gipahigayon sa Cebu Coliseum. Nga mananaog mao ang theater artist nga si Benji Layos sa iyang awit nga Santo Niño Tabangi ug Kaluy Kami nga ginama ni Dennis Martin, kini nagbase karon sa Europa. Sa dili siya kanang contest nga ordinary contest or nga pagpilitan ba pagkabihay gud tingog, it's just that kung feel mo kung imo inibutan na para gid ka Senyor Santo Niño. Best interpreter si Ivy May sa iyang sinuwat nga Maghari Ka. Samtang third runner-up si John Castañares sa Hope in You Santo Niño nga gi-arrange ni Nendel Indrina. Second runner-up ang Santo Niño Hope of the People nga gikanta ni Roy Racaza. Milingaw sab sa mga mitanaw ang novelty singer nga si Max Surban. Apan ang labing mipahingangha sa mga misaksi sa maong kalihukan mao ang world-class performances sa mga Cebuana divas nga silang Rocky Vega, Ana Fedji ug Maria Dona kay kini ang labing unang higayon nga nag-uban ang tulo sa usa ka stage. Nanamilit sab ang rector sa Basilica, ang singing priest nga si Father Jonas Mijares kay mahuman ang iyang upat ka tuig nga assignment. So kining tanan ako grimbaw no if ever doon na mag-transfer nga may tabo from Cebu to other place asa kami masay. Alang sa Aksyon Bisaya kini si JP Lau Quatsara Agay. Gikumpirmar ni Cebu 1st District Congressman Samsam Gulyas nga subling mobalik dinhi sa Subo si Liberal Party Standard Bearer Mar Rojas aron hiluton ang kasamtangan nga sitwasyon sa 1st District. Positibo ang kongresista nga mahilot ra sa Partidong Liberal ang kasamtangang kalibog karon sa mga mokandidato. Iya hinuon gipasalig nga ang alayon andam kanunay nga mosuporta sa LP bisan og kinsang ilang mapili nga opisyal nga padaganon sa maong posisyon. Kay numduman nga gideklarang District Chairman si Samsam nga mao'y hinungdan nga nasagmuyo si San Fernando Mayor Antonio Canoy kinsabot magpapili pagka-kongresista sa unang distrito sunod piniliay. We've always said, no, from Alayon, that ang amuang pagsuporta kanila walay kondisyon.
Gikan sa 2.8 billion users, gibana-bana nga ang mga smartphone users, moabot na nga to sa 3.8 billion sa tuig 2020. Ang mga mobile operators gibana-bana nga mo invest og 1.4 trillion US dollars alang sa 5th generation mobile networks. Ang kalambuan sa teknolohiya giaksyonan ni Andrea Patenya. Smart Technocart. Why would these tools? Alang sa mas epektibong pagkatun sa mga tinunan sa kindergarten, gipirmahan ng usa ka Memorandum of Agreement alang sa pagdonate og smart technocarts sa upat ka mga tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang MOA signing nga gipahigayon kaganihang buntag, gisalmutan sa presidente sa Asian Carriers Conference nga si Edgar Antonio ug sa Assistant Schools Division Superintendent sa Department of Education nga si Marcia Dignos. Ang napili ang mga tungaan nga makadawat sa technocarts mao ang Marigondon Elementary School, Pusok Elementary School, Paho Elementary School ug Lapu-Lapu City Central School. Ang Technocart naglangkob sa usa ka projector ug laptop nga magamit sa magtutudlo sa iyang mga lectures ug duna sab kini 20 ka tablets ug usa ka Smart Bro Pocket Wi-Fi alang sa mga tinunan sa kindergarten. Duna kini built-in nga batibot mobile app diin makatun ang mga bata kung unsaon pagsuwat ug pagbasa ug nagkadaiyang konsepto sama sa pag-identify sa shape ug color. 15 na ka mga technocarts ang naapod-apod sa smart sa nagkadaiyang tunghaan sa nasud ug naglakip kini sa Regino Mercado Elementary School ug Banilad Elementary School sa dakbayan sa Sugbo. Gisugdan nila ang maong proyekto human nasuta sa ilang pagtuon nga gipahigayon sa Culiat Elementary School sa Quezon City niadtong 2013 nga mas paspas makatun ang mga kindergarten students kung makagamit og interactive learning application sa tablets. And then we found out after 3 months that the learning gain of the students who use the tablets versus those students in a similar class who did not have access to the tablets, it was highly significant. No? So mas mabilis nilang natututunan yung mga concepts for kinder. Tungod sa kaepektibo sa technocarts, may sponsor sa pagpalit niini ang ACC aron ipanghatag sa mga tunghaan sa Lapu-Lapu, diin ang matag cart nagkantidad og 200,000 pesos. Plano nila nga dungagan unya ang pamaliton nga carts gikan sa smart aron mas daghang tunghaan ang makabenepisyo niini. It's more exciting for the kids and they would love it. Other than using for playing, of course, they would able to use technology and information and these new high-tech gadgets for their learning experiences. Gikalipay sa Department of Education ang lakang sa ACC ug Smart, kay matud pa, mas maengganyo na ang mga bata sa pagtungha ug mahimong mas epektibo ang ilang pagkatun. This gives a lot of fun, attraction to the pupils, no? Matod sa Presidente ug CEO sa PLDT ug Smart Communications, Napoleon Nazareno, padayon ang paglambo sa digital economy o mas naila sa pangan nga internet o web economy. Giingon nga miabot na sa 2.4 billion ang mobile smartphone users sa tuig 2014 ug gipanglantawan nga moabot kini og 3.8 billion sa tuig 2020. Mao kini ang rason kung nganong tinguha sa mga carriers karon ang pagmugna og dugang nga paspas ug epektibong networks sama sa pagsugod sa mga diskusyon kabahin sa 5G kun 5th generation mobile networks o 5th generation wireless systems. Matod pa, mugasto $1.4 trillion ang mga mobile operators alang sa network investment hangtod sa tuig 2020. Building and running such networks has been the traditional role of telcos around the world. And in fact, carriers are stepping up to this task. Mobile phone operators, for instance, are rolling out data-capable networks. Laing tinguha sa mga carriers mao ang pagkatud og bag-ong digital services sama sa nasud nga Estonia diin internet na ang gamiton sa mga tao sa pagbutar o sa pagbayad sa ilang income tax. Matud pa, inanay na kining nasugdan sa PLDT ug Smart Communications pinaagi sa ilang Philippine Agriculture Department boat program. Last year, PLDT provided 1,700 tablets provided with a broadband connection and the special preloaded mobile app. This app enabled municipal agriculture officers to quickly and efficiently calculate and report the fishing capacity of the boats of small fishermen all over the country. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenya.
Sa ikalima ka tuig, mipahigay na sab og laing mass wedding ang kagamhanan sa syudad sa Naga, din kapin 170 ka mga parisan ang nahimong beneficiaries. Sa St. Francis of Assisi Parish sa Dakbayan, gipahigayon ang simple apan malipayon nga mass wedding. Tulo ka paris ang hugot nga gibantayan sa mga sakop sa BJMP, kaya ang tulo ini ka mga lalaki pulos mga inmates. Laing paris sab ang pulos mga buta ang gikasal diin mipasigar buhon nilang gipahibaw nga di babag ang ilang kakulian sa panglawas aron makasal. Isa ginanim pero dili ni babag namo. Edit mo kami niyo. Ang pagka-blind. Tapos italipay. Doga na nung ipangandoy karon natuma na gid. Colorful costume sa mga maabi-abihong pahiyom sa matag dancer sa matag contingents. Intact dito kay dinhi. Kini mao ay naglarawan sa tinuig nga selebrasyon sa Haladaya Festival sa lungsod sa Daan Bantayan. Kinaaging paghatag. Una kong pasalamat silang patron nga si Santa Rosa de Lima. Nasayran nga niya adtong tuig 1834 ang Daan Bantayan na ilhan isip kadaya. Pangalang kinutlo gikan sa unang lider sa maong lugar nga si Dato Daya. Hinungdan nga ang katawhan sa lugar nagselebrar sa haladaya o paghalad kang Dato Daya. Dinhi, ilang ipakita ang paghalad og sayaw ug pasalamat kang Dato Daya sa pagproteher sa ilang lungsod kaniadto gikan sa mga Moro invaders. Ug sud na sa 14 ka tuig, mao na kini ang nahimong highlight sa tinuig nga kapistahan. Nasayran nga ang Haladaya Festival maoy usa sa mga pioneers sa mga festival sa tibuok lalawigan. I really am impressed on how the executive Fiesta Executive Committee prepared this one. And akong style of management, it's more on empowerment. So I give it to them, then anything that they do need, that is where mo intervene ko. I cannot compare this fiesta from previous fiestas, but because of the hard work, the effort, and the support of the community, I can claim that this fiesta is very successful. Di isab ikalimod nga sa ining panahona, mulagsik ang turismo sa lugar apan dili ta ng negosyante ang nakafeel ni ini. Salamat mi og dako nga maayo sa damong kita aron adlaw ba. Karong tuiga minas gyud ang kita namon dire. Ano man? Tungod sa kapigadon siguro sa taon. Gisugdan pinaagi sa bonggang street dancing ang Haladaya Festival ug dinhi pa lang nagpakita na og labok ang mga dancers. Pag-abot sa kilom-kilom, gisugda na dayon ang ritual showdown. Dinhi, nagtigi ang 8 ka mga contingents gikan sa kabarangayan sa lungsod. Nahugyaw ang tanan dihang gipuno og gagilak-gilak ng mga props ang entablado sa grandstand ug as expected, engranding performance ang gipakita sa matag contingents. Ilang mga lokal nga bisita ang nag-atang sa tinuig na nga mabulokong festival. They're excellent. They're very colorful, energetic. They're well choreographed. Overall, just excellent. I'm impressed. Lahi, dili pareha sa una nga maganda pagin siya og more nga kanang indus. Nalangkat ang kampyonato sa Maya National High School nga gilangkuban sa clustered barangay sa Maya ug Lugon. Second placer ang clustered barangay sa Tapilon ug Carnasa nga girepresentar sa mga tinunan sa Tapilon National High School. Nakuha ang ikatulong pwesto sa Daan Bantayan National High School sa Barangay Poblasyon. No wonder nga dugukon gyud og mga bisita ang maong first class municipality gumikan sa world class performance sa Haladaya Festival ug sa gipasigarbo ining mga tourist destinations. Alang sa Aksyon Bisaya, kini si JP Lauquat Sara Agay. Mao kadtong tunga sa oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus-a kapatid kay di lang kutob sa balita, aksyon.